Dead on arrival sa hospital ang usa ka taxi driver human gidunggab og bulang kuntari sa manok sa laing taxi driver pasado la una Miyerkules sa hapon. Nagkalalis ang duha tungod sa parking gawa sa usa ka mall sa Ponte Verde, Barangay Comunal, Davao City. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Ramil Along Pakatang, residente sa Sunlon, Asuncion, Davao del Norte. Samtang ang suspect gilang si John Michael Mariano Pulvera nga taga Lapu-Lapu, Jerome Agdao, Davao City. Giundangan og kana gani kanang kanang dunggab kay wa pa siya naluya dito na niya giundangan mo to ni dagan siya dito tis wa siya kabaluya ba dagan-dagan siya tis basta mura siya kana gining wala sa sarili ba. Naaresto ra sab dayon sa miresponding mga pulis ang suspect na recover sab hasta ang bulang magigamit sa pagdunggab ngadto sa biktima. Pwede sila gumikan sa parking nila sa ilang mga taxi. So while nagalali sila sir, nagsunumbagay pa sila, but then kaning isa ka suspect is naaday siya dalang nga bulang. So iyahan ning gigamit sir na sa pagdunggab sa nagkalain-laing nga party sa lawas sa mga biktima. Kasong homicide ang gipasakang kaso batok ang Pulvera. Samtang ang ulsab ang usa ka lalaki sa Purok 6, Barangay Comunal, Davao City human gidunggab sa iyang silingan pasado alas 12 sa tungang gabi, Hulyo 3, 2025. Subay sa Davao City Police, nagkalali sa mga silingan nga sila alias Norberto, 38 anyos ug alias Marvin, 33 anyos ug hangtod nagkainitay ug gidunggab ni Norberto si Marvin ug naigo sa wala nga paa. Misibat si Norberto sakay sa motorsiklo, nagingong nakainom apan na disgrasya og nabunal ang ulo sa kalsada, hinungdan nga nadakpan kini sa miresponding mga barangay tanod sa lugar. Subay sa report, mas nagrabihan pa hinuon ang suspect kay nakuyapan kini atol sa disgrasya. Parehong gipangdala sa hospital ang magsilingan nga suspect ug biktima. Kung nagsilingan sir nga naglalis under siya sa influensya sa ilang mga nakaubo. And then ang kaning biktima is ni-pacify ni siya sa katong managsilingan nga nag-away. Pero ang kaninong biktima nga ning pacify lang unta isitil sila nga dili mag-away mo na hinuon toy dunggab sa suspect. Giandam na sa kapulisan ang mga dokumento alang sa pagpasaka og kaso. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.